So ingon ana din na si QM Builders Alan Girante mga par nga manghatag dayo kanang sakyanan nga minilyon biya ang kantidad ni anang sakyanan nga bullet drop ilabi na kung imuha pag yun nga ikuan mo times 2 pag yun na ang presyo ni ana kuyawa di ay sa ni Alan Girante no kay manghatag man og kanang minilyon nga sakyanan. So mayong buntag ka natong tanan ug welcome back sa atong channel ug daghan kayong salamat nga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon nga par si former Gobernador Gwen Garcia nagyaw-yaw kay si Gobernador Pambari 4 kay gipahuwam kuno ni QM Builders Alan Girante og bullet drop nga sakyanan. Unsa man ni kang Gwen mga par tinuod ba ni or tumo-tumo lang kay katong nigamit si Gobernador Pambari 4 og bullet drop nga sakyanan sa panahon pa man to sa kampanya, dili man to nga baguhay lang. Kaya gipahuwa man to si Pambari 4 sa iyang suod nga higala o kanang bullet drop nga sakyanan. Kay katong nakadawat og death threat si Pambari 4. Unya kay gi-confirm man to sa team ni Bari 4. Unya tinuod man nga nakadawat og death threat. So syempre ang suod nga higala ni Pambari 4 nipahuwam niya og kanang bullet drop nga sakyanan. So siguro sad kung tinuod sa nang giingon ni Gwen Garcia nga nay opisyal sa gobyerno nga nakadawat og kanang bullet drop nga sakyanan ug gikan sa mga ug gikan ni QM Builders owner Alan Girante. Pero dili man siguro si Bari 4 mga par kay nakagamit to si Bari 4 og sakyanan nga bullet drop pero sa panahon pa man to sa kampanya kay kanilaging nakadawat og anang death threat si Pambari 4 unya kay iyang suod nga higala ng concern man sad niya. So gipahuwam siya og kanang bullet drop nga sakyanan. So normal ra magina siguro mga par nga para safety ang atong kaugalingon ba. So ingon ana din na si QM Builders Alan Girante mga par nga manghatag dayo kanang sakyanan nga minilyon biya ang kantidad ni anang sakyanan nga bullet drop ilabi na kung imuha pag yun nga ikuan mo times 2 pag yun na ang presyo ni ana kuyawa di ay sa ni Alan Girante no kay manghatag man og kanang minilyon nga sakyanan. Pero kani nga tuwa mga par mga pangutana lang ni Gwen Garcia kung tumo-tumo ba ang iyaha or seryoso kay kanang kato nakagamit gud si Pambari 4 bullet drop nga sakyanan sa iyaham ko nga suod nga higala kay lagi para protection sa iyang pagpangampanya kay kadtong nakadawat siya og kanang death threat. So siyempre protektahan gyud na nimo ang imong kaugalingon o protektahan sa na nimo ang imong suod nga higala. So mo to nahitabo mga par nga gipahuwam si Bari 4. Pero dili to kang QM Builders, dili to kang Alan Girante sa iya tong suod nga higala. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko og subscribe para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.